Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 29, giuluhan og ayaw kahadlok. Ang atong teksto makita sa Isaiah 43:1. Ayaw kahadlok, kay nalukat ko na ikaw. Natawag ko na ikaw, pinag-agi sa imong ngalan. Ikaw ako man. Kapaglaom, kalagmitan ng atong mga pagsulay daw dili na mapasan. Ug kung walay tabang gikan sa Dios, sila gayud dili makaya. Gawas kun mosalig kita kaniya, malunod kita ilalom sa lulan sa mga tulubagon nga magadala lamang og kaguol ug kasuko. Apan kung atong himuon si Kristo nga atong saliganan, dili kita malunod ilalom sa pagsulay. Kung ang tanan daw mangit-ngit o dili masabot, atong saligan ang iyang gugma. Atong usbon ang mga pulong nga gisulti ni Kristo ngadto sa atong mga kalag. Sa akong ginabuhat, ikaw dili karon makasabot, apan makasabot kara sa ulahi. Dili kita maglakaw nga si Jesus daw anaa sa lubnganan ni Jose, o nga adunay usa ka dako nga bato ang daw giligid sa tubangan sa pultahan. Diha sa pagsulay sa atong pagtuo, ipakita nga kita nakahibalo, nga kita adunay na banhaw nga manluluwas. Kinsa maoy nagapataliwala kanato ug sa atong mga hinigugma. Ang Biblia nagabutang sa tulubagon sa atong kalipay, nganhi sa atong mga kaugalingon. Magalantaw kita ngadto sa kahayag sa kinabuhi. Ang atong mahinungdanon depende sa atong kaugalingon nga kurso sa paglihok. Kita nabalaka pag-ayo. Kitang tanan alang sa kalipay. Apan daghan ang talagsalang makakaplag niini tungod sa iyo nila nga mga pamaagi sa pagpangita. Baylo sa pagpaningkamot, maningkamot kita pag-ayo ug ubanan sa pagtuang tanan natong mga handom. Ug ang kalipay magapuyo nganhi kanato nga halos wala ginapangita. Kung sa iyang gugma og magasira sa atong mga kagalingon nganha kaniya, nga malinawong nagapahulay diha sa iyang gugma. Ang pagbati sa iyang presensya, magadasig ug lalom, malinawon nga kalipay. Kini nga kasinatian magahatag kanato og pagtuo, nga magahimo kanato nga dili mabalaka og dili masamok. Apan magmasaligon ngadto sa gahom nga walay kinabuhi. Kapag laom, maangkon nato ang gahom sa kahitasan uban nato. Si Jesus nagatindog sa atong kiliran. Sa pag-abot sa mga pagsulay, ang gahom sa Dios mag-abot usab uban kanila. Mag-ampo kita. Dios, og may gugmaon namo ang Amahan sa langit. Wala kami mahadlok sa paglakaw sa among dalanon sa kinabuhi. Kay naibalo kami nga anaa ka magauban ka namo. Hatagi kami og pagtuo kanunay sa pagbati sa imong presensya ug magabarog sa among kiliran panahon sa among kabalakaw kasamok. Sa ngalan ni Jesus. Amen.